Silang Pablo didto sa Antioquia. Gawa Kapitulo 13 versikulo 13 hanggang 52. Paggikan nila ni Pablo sa pahuluwas nga gisaad sa Diyos sa Israel. Sa wala pa magsugod si Jesus sa iyang buluhaton, nagwali si Juan sa tanang mga Israelinhon nga maghinulsol sila sa ilang mga salaog magpabautismo. Sa hapit na mahuman ni Juan ang iyang buluhaton, miingon siya sa mga tao, siguro nagahuna-huna kamo nga ako mao na ang inyong gipaabot. Apan dili, gipauna lamang ako, musunod siya kanako, apan bisan gani himuon akong sulugon niya, dili ako takos. Ug miingon si Pablo, mga kaigsuunan, kamong mga kaliwat ni Abraham ug kamong dili mga Hudyo apan nagasimba usab sa Dios, kita mao ang gipadad-an sa Dios sa maayong balita mahitungod sa kaluwasan. Apan ang mga Hudyo nga nagpuyo sa Jerusalem ug ang ilang mga tigdumalo wala mo ila nga si Jesus mao ang manluluwas. Wala usab sila makasabot sa gisulti sa mga propeta nga gibasa nila sa matag adlaw nga igpapahulay diha sa ilang mga simbahan. Apan sila hinuon ang mituman sa mga panagna sa mga propeta pinaagi sa ilang paghukom kang Jesus nga patyon. Bisan wala sila'y ligon nga katarungan aron patyon siya, ila gihapong gipangayo kang Pilato nga ipapatay si Jesus. Ug sa dihang nahimo na nila ang tanang giingon sa kasulatan nga mahitabo kanya, gikuha nila siya sa krus ug gibutang sa lubnganan. Apan gibanhaw siya sa Dios gikan sa kamatayon. Ug sulod sa daghang mga adlaw sa lain-laing higayon nagpakita siya sa mga tawo nga miuban kanya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem. Kadtong mga tawhana mauusab karon ang nagasulti sa mga Israelinhon mahitungod kang Jesus. Ug ani kami karon aron sultihan kamo sa maayong balita nga gisaad sa Dios sa atong mga katigulangan, nga gituman na niya kanato nga ilang mga kaliwat. Gihimo niya kini pinaagi sa pagbanhaw niya kang Jesus. Mao kini ang nahisulat sa ikaduha nga salmo nga nagaingon, ikaw akong anak ug karon ipakita ko nga ako ang imong amahan. Tungod kay gisaad ng daan sa Dios nga iya siyang banhawon ug ang iyang lawas dili madunot tungod kay nagingon siya, ang mga gisaad ko kang David himuon ko diha kanimo. Giingon pagayod diha sa usa pa ka salmo, dili ikaw mutugot nga madunot ang lawas sa imong matinumanon nga sulugoon. Dili si David ang iyang gipasabot, tungod kay sa pagkahuman sa pagpangalagad ni David sa mga tawo sumala sa mga gipahimo sa Dios kanya, namatay siya og gilubong didto sa kilid sa gilubngan sa iyang mga katigulangan ug nadunot ang iyang lawas. Apan si Jesus nga gibanhaw sa Dios gikan sa kamatayon wala gayud madunot. Busa mga kaigsuunan, kinahanglang mahibaluan ninyo nga pinaagi kang Jesus gisulti namo kaninyo ang balita nga kita mapasaylo sa Dios sa atong mga sala. Si bisan kinsa nga nagatuo kang Jesus gipakamatarong na sa Dios. Kini dili mahimo pinaagi sa pagsunod sa kasuguan ni Moises. Busa pangandam kamo aron dili mahitabo kaninyo ang giingon sa mga propeta, kamong mga bugal-bugalon. Matingali gayud kamo sa akong buhaton. Mga matay kamo tungod kay sa inyong panahon may himuon ako nga dili gayud ninyo matuuhan bisan kon may mopasabot pa niini kaninyo. Sa paggawas na ni Pablo ug ni Barnabas sa simbahan sa mga Hudyo, giingnan sila sa mga tawo nga mubalik sa sunod adlaw nga igpapahulay aron sultihan pagayod sila mahitungod niining mga butanga. Human sa tigom, daghang mga Hudyo ug mga dili Hudyo nga nakabig sa relihiyon sa mga Hudyo ang misunod kang Pablo ug kang Barnabas. Gidasig sila ni Pablo ug ni Barnabas nga magpadayon sila sa pagsalig sa grasya sa Dios. Sa pagkasunod adlaw nga igpapahulay halos ang tanang mga tawo sa Antioquia nagtigom didto sa simbahan sa mga Hudyo aron maminaw sa pulong sa Ginoo. Pagkakita sa kadagkoan sa mga Hudyo sa daghang mga tawo nga nanambong, nasinagayod sila og gisaway nila ang mga gipanulti ni Pablo ug gipakaulawan pa nila siya. Apan nagmaisugon hinuon si Pablo ug si Barnabas. Miingon sila sa mga Hudyo, kinahanglan gayud nga iwali una dinhi kaninyong mga Hudyo ang pulong sa Dios. Apan tungod kay gisalikway ninyo siya nagpaila lamang kini nga kamo dili angayan nga hatagan sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa sukad karon, sa mga dili Hudyo na kami muwali sa maayong balita. Tungod kay mao kini ang sugo sa Ginoo kanamo, gihimo ko ikaw nga kahayag sa mga dili Hudyo, aron nga pinaagi kanimo ang kaluwasan mo kaylap sa tibuok kalibutan. Sa dihang nadungog kini sa mga dili Hudyo nalipay sila ug miingon, dalaygon gayud ang pulong sa Ginoo. Ug ang tanang mga napili alang sa kinabuhi nga walay katapusan nahimong tumutuo.
ug mikaylap ang pulong sa Ginoo ni adtong dapita. Apan gisulsulan sa mga Hudyo ang mga pangulo sa syudad apil na ang relihiyoso ug inilang mga babayi, nga mubatok kang Pablo. Busa gilutos nila si Pablo ug si Barnabas ug gipapahawa nila ni adtong dapita. Gitaktak ni Pablo ug ni Barnabas ang abog sa ilang mga tiil isip pasidaan batok kanila, unya miadto sila sa Iconium. Didto sa Antioquia nalipay gayud ang mga sumusunod ni Hesus ug napuno sila sa Espiritu Santo.